Nang pamation ang ikaambag ni Ate Jane para sa atong letter sender karon. Yes, Ate Will, medyo ako'y naalanganin. Ako'y naalanganin kung unsa ang matawag no kay ingon pa unsahay kuan pa no tricky pod atong mata og hunahuna na ay mga times nga siguro kuan ra friendly or unsa ba unsahay malain na to pagsabot. Pero siguro pod twice kung twice na ba pwede na bang maalarma unsay kung kuan kung kamo mga ka-feelings og pangutan-o no sa ingani nga sitwasyon makaakto mo og naamoy nga nadunggan nga susama pod sa inyong naaktuhan ang report maalarma ba pod mo or unsa ba kay para sa ako medyo Alarming na. alarming siya Ate Will. Unless siguro kung kanang ingon pa laing tao kay ingon lagi dili man atong business pero kay naaman sila yung relasyon so medyo nibati kong ka-alarma. Ako gyud ang nibati. Pwede gyapon makaroon. Bitaw no. Tinod nga pagka-istorya sa sometimes manggod no kanang bisan og magbasa ra ta pagkaunsahay nga kanang aware tao kabalo ta nga sa ato gi-share medyo kita ang ingon pa outlet so ma-feel pod nato ba mao ingon empathy ba or sympathy at will empathy nalibog ko so para sa ako alarming na malagi to para sa ako so dili pod siguro ingon nga paminawan niya ang side sa iyang pares or paminawan niya ang side sa iyang mama. Para sa ako, ang pinakaangay nimong paminawan is ang imong kaugalingon. Yes, correct. Timbang-timbang nga sa ang ingnon talang rason or mga explanation sa imong pares kung unsag yod ang iyang ingon pa mga alibis tawagon na lang natong alibis no kay ikaw mismo naka-akto makahaka nakakita makahaka pero nag-alanganin pud ka pagkompronta and kung makuanon galing nimo sa imong kaugalingon nga basin nga may kuan siya may katarungan or posible nga sakto ang iyang kuan unya si mama nimo kay sa sinugdanan man god nasayop pod ang imong mama no sa pag-judge sa kanang tao nga nakuan siya na tawag ani nasuko siya nga gipili na nimong tawhana and then later on nakakuan siya nga maayo di ang batasan so mao tong nadawat mong duha pero dili man pod ingon nga kumo nasayop ang tao is sayop na pod ang sunod pa nga mga desisyon so para sa ako paminawan nimo kung unsa gyud ang sa ang gihugutan sa imong inahan nganong nibalik ang iyang kasuko sa imong pares nga si Ino og paminawon pud nimo kung unsa ang mga explanation sa imuha sa imong partner and ikaw sa imong kaugalingon magbuhat ka og investigations. Yes, investigations correct. ba o mga lakang para makuan nimo no matubag ang mga pangutana sa imong huna-huna pod kung angay pa ba nga ipadayon or angay na ba nga paminawan si mama nimo timbangon nimo ang mga butang-butang before ka mo decide o before ka mo pili kung kinsa ang imong ingon pa siguro dili matawag nga dapigan or kung kinsa ang imong paminawan para dili mo abot sa punto nga mahayan nimo ang imong nakabot nga desisyon. So, maora siguro to'y akong kuan tambag or may ambag sa atong letter sender karon ating Will. Yes, karon Ate Gina ako ikadugang para sa atong letter sender karon. So, insakto mo affirm ko sa ideya ni Ate Jane nga dili siya mamati sa iyang mama or sa iyang lover kundi ang iyang pamation ang iyang desisyon o iyang kasing-kasing. So, kay naamang gyud sa imo ang imong ikaw magay nag-manage sa unang control sa imong feelings nga kang ino. So walay makabuot ni ana kay ikaw nag-handle ana no. So ang akong ikasulti lang nimo dili man siguro kung tinuoray gyud ka nga nahigugma sa imong partner. Murag dili man siguro igsapayan ka na nga mga kuan Ate Jane kana nga mga unsay matawag nato ana kaning gender or aspeto sa pagkanang sa iyang gender man na ang problema. Oo, kay daghan man atong nakita nga successful family nga naana siya no presence gyud ang iyahang pagka-gay or atong makita
So ata naka kuan ani karon kung unsa ni siya, gay ba ni siya or bisexual lang, bisexual. Kay kuan man no, kung makita nato nga murag imposible man sab nga hinuon ko ng halik kapatid. Okay ra siguro Ate Jane, friendly kiss ana. Mhm. Or kung magdulog na opposite o ka ng pareha. Ha? So siguro medyo questionable na. Apan kung gusto gid ka nga kanang love gid nimo siya, so di man siguro nimo iksapayan na. So suportahan na lang siguro nimo no. And then ang imong maayong buhaton according to expert, kung naay mga ways nga imong matabangan siya, nga mo istansya nga tinuod gyud siya nga lalaki, nga mawala tong iyahang mga kuano mga say nga na Ate Jean side trip nga mga mo kuan pa siya mo kaning mo entertain pa siya sa iyang kuano pagka mahilig og mo na yun nga mahilig mo tan-aw pod siya sa iyang kuan kapareha. So number 1 ang imong himuon is communicate with him. Pangutan-a siya kung unsa tinuod ba gyud. So na kay gamay nga sayop nga nung wali nimo siya dayon wa ka ni react katong nakita nimo siya nga na-case sa usa ka kuan ninyo nga gamer kanang magdula sa inyohang computer cafe. So dapat imo na to siyang gi-confronta nganong ni-case siya ato mahibaw na unta to nimo kung ano. So number 2, create a safe space. So kuan sa no kana pag kuan sa siguro magkuan sa ka mag say nga na Ate Jane mag-meditate or kanang imo sang tan-awon maghuna-huna sa kano nga ikaw ra isa imong tan-awon kung unsa bay maayo nga imong buhaton naamang kasalayo naamang kasagawas karon. So huna-huna i-rethink kung maayo tong iyang gibuhat and then kung makaya ba nimo siya dawaton ang tinuod. So number 3, educate yourself. Kung sino tinuod yung kang nahigugman niya, so imong tudluan imong kaugalingon sa pagdawat sa kamatuoran. Kay daghan man Ate Jane nga, di ba, daghan atong nakita nga mga gay gid nga naanay mga successful family. Mhm. So makaya ni imo kung tinuoray kang nahigugma sa usa ka lalaki. So number 4, seek counseling. So mo na no nga magpalaban gyud ta og mga tambag, mga advices sa mga expert kung dapat ba mo padayon ka sa imong relasyon sa usa ka tawo nga questionable o pero mga kuan magud siya Ate Jane kay sa iyang pagkabuutan lagi. So nadala siya Makabawi. no nakabawi mo may ang ingon. So last, be his friend and companion. So man the best Ate Jane no nga mahimo kang amigo o kauban sa tibok ninyong kinabuhi bisan na ay mga kuan na ay mga questions sa iyang pagkatao. Kay kung tinuo mo na ingon nga love is understanding. So mo sabot ka, mo accept ka kung unsa siya. Apan kung nagduha-duha pa ka, so mo nagiingon nga pag-meditate sa hinuklogi sa kung angay baka mo padayon o dili. Kay lisod na ra ba i-back out kung nana mo sa kung ano, nana sa legal o kanang legal na ang ilang kaminyoon Ate Jane. Okay ra kay nag-ipon pa man sila o live-in pa man sila. So mao ra tong among advice nimo Vicky no nga ikaw ra gyud ang magkahimo og desisyon aning imong problema karon. Ayaw pamati sa mga istorya sa bisan sa imo pang inahan o mismo ni ino kundi ikaw ang maniid, ikaw ang mo discover. Insakto ang gigon ni Auntie Jane nga mag-investigate gyud ka kung naa pa ka sa pagduha-duwang. Mao gyud. Sugi kani sa sulat ni Donald Miller na nag-ingon, when you stop expecting people to be perfect, you can like them for who they are. So, mao ni Ate G, no? Gamay lang pagpahalapad sa atong quotes nga nabasa karon para sa atong listener ug sa atong letter sender. Yes, Ate Will. So, naagyod para sa ako sa atong quote for the day, naagyod sa ato ang desisyon unsaon nato pagdawat or pag angay sa tawo nga
atong maila-ila or atong mga kuan sa atong kinabuhi, no. Sometimes man God so much expectation kanang sobraan ang atong expectation nga unsahay i-define na nato sila sa kung unsa ang atong kagustuhan dili sa kung unsa gyud sila. Mao nang ang uban maglisod pagdawat sa pagkatao sa usa ka individual tungod kay nagpasulabi sa kung unsa ang iyang gusto nga makita sa usa ka tawo dili kung unsa gyud ang klase nga pagkatao ang individual nga iyang gikaatubang. Maunay kinahanglan pod nato nga kung ano na dili tanang gusto nato sa usa ka tawo nga perfect siya or kanang Mr. Right or Miss Right siya. Maoy atong permit ibutang sa atong hunahuna kay unsahay magtigi ang atong kagustuhan ang atong hunahuna og ang kamatuoran maunang unsahay bisan walay sayop ang tawo maoy atong mablame tungod sa atong sobraan nga expectation. Yes, correct, no? Nga kinahanglan na apod tay kuan merong natay margin no Mhm. sa atong kuan pagdapat sa usa ka tawo labi na gayud kay mo na atay kuan Ate Jane sa atong pagkatawhanon kung unsay atong mga na uban nga mga kuan no kani individual nga naagid sila mga standard nga ilang ipangita. Oo. So dapat na atay kuan napud tay pag-adjust. So kung unsa ang atong gusto sa usa ka tawo, so kinahanglan na apod tay pagsabot o understanding ang pag-adjust nga mao gito sila ang imong gusto apan mo nag-ingon ang imong hunahuna ug ang imong kasing-kasing dili magkuan Ate Jen dili magsibo. Oo. So try to listen na lang no sa unsay mo prevail. Mhm. Mo gid na ikaw ra gyud kita ra gyud ang makahatag og desisyon sa atong kinabuhi ug karon ato nang pamation ang atong Bible verse for the day. Gikan sa 1 Corinthians 12:7. Nag-ingon, but the manifestation of the Spirit is given to every man to profit later. So, sa ako lang kuan Ate Gino, sa ako lang nasabtan mga ka-feelings ni nga verse nga kitang tanan mga tao gihatagan sa Dios o ganing gift pinaagi sa Holy Spirit. So depende ra kuno na sa ato kung giunsa nato pag dala no, giunsa nato pag accept ang mga gift nga gihatag kanato sa Ginoo. So pinaagi sa pag kuan nato no, pagdala sa atong pagkinabuhi sa pagsunod sa mga pulong o mga gisugo sa Ginoo kanato ug sa pagpamati sa iyang mga pulong nga gihatag nato labi na nga gina-preach kanato sa matag panahon nga kita mamati niya dako na kaayo na siya nga puntos o points nato sa Ginoo nga kita madawat niya ngadto sa iyahang gingharian ug maatong paano mo dwell daro ta uban kaniya. So nindot pamation Ate Gino nga kung sure ta nga to ata sa Ginoo kana mag-uban ta sa Ginoo kung galing kuhaon na ta niya or kanang bawion na niya ang atong life nga hinugman kay hinugman ra man gid ni nato ang atong mga kinabuhi diri sa kalibutan. So be prepared always of his coming kay hapit na jud daw Ate Jane pinaagi sa mga signs nga atong nakita karon sa kalibutan. So gamay lang Ate Jane pag mga words para sa atong mga ka-feelings karon ning kahapon. Yes, oo, Ate Will. Siguro particular ta sa karon sa ingani no, kanang naa kay naka-trouble sa imong huna-huna apan dili ka makadirekta og pili og desisyon or paghukom tungod kay naay siguro maka kuan pod no maka ah, gubot ba ang term ana ay makadistract sa imong huna-huna. So kuan lang siguro kinahanglan mag-focus ta sa kung unsa gyud ang pinaka issue or sa kung unsa ang angay nga hanapan og solusyon or solusyonan i-minimize nato ang magpa-impluwensya ta sa uban. Kinahanglan na atong
lig-unon or atong i-boost atong kaugalingon nga paghukom or syempre atong kakayahan pod unsaon pagtimbang or pagsabot ang sitwasyon para pag-abot sa panahon nga nakabuhi na ka or nakabaton na kag desisyon sa kinabuhi, wala na ingon mahayay ba or unsa ba din nga i-blame pa nimo ang uban, ikaw man good nga ingon-ingon man good ka or something nga apat pay naminaw ko, apat pay gituman ako akong kuan. So mga ingana gani nga mga kuano sitwasyon nga unsahay man good tungod pod sa kanang kakulangan nato sa initial na pagsabot sa usa ka sitwasyon, murag mo rely na lang pud ta sa kung unsay mando sa uban. So mga ka-feelings, wala naman tay igong oras sa pagpadayon sa atong programa ug sa atong panag-uban-uban. Hanto na lang ubang adlaw, uban sa atong ati sa kahanginan. Kini sa Ate O Jean. kini sa ati well, ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay kon ang Dios.